Ang 16-year-old nga taga Tacloban City nga na-diagnose og leukemia na tabangan sa atong Malasakit Center. Kana og dugang Malasakit Center update hatod kanato ni Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Ase Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon. Ang kamaguwangan nga anak ni Epifania Morante na taga Tacloban City naka-avail sa atong Malasakit Center sa Eastern Visayas. Human kini ma-diagnose sa sakit nga leukemia. Nahinabi ni OPAV's Information Officer Herty Lopez si Epifania kabahin sa ilang Malasakit Center experience. Ania ang interview. Ma'am, so sa leukemia nga sakit sa imuhang anak, ma'am, dako ba kaayo og tabang ang Malasakit Center sa inyo, ha? Dako gyud kaayo, sir, ang tabang sa amo kay waray na kami gibaytan sa billing, tapos makaaro kami og tabang sa DSWD para sa medisina na waray stock sa EVR. So aside sa Malasakit Center, muduol pud mo sa DSWD. Opo. Ma'am, ang kaniya atong Malasakit Center is a program of President Duterte and Senator Bongo. Naa ba kay mensahe nila, ma'am? Oo. Kay President Rodrigo Duterte at saka kay Senator Bongo, maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, baka mamumulubi po kami ngayon o manghihingi kung saan-saan lang ng pera para pambayad sa pangkemo ng anak ko. Kaya malaking tulong po ang Malasakit para sa amin at sa madaming tao at sa mga pasyente sa EVRMC Tacloban. Maokadto si Epifania taga Tacloban City ug inahan sa atoang Malasakit Center beneficiary karong simanaha. Aduna nay 138 ka Malasakit Center nga natukod sa nasod. Labing daghan niini anaa sa Luzon nga adunay 75 ka Malasakit Center. Gisundan sa Mindanao with 36 Malasakit Centers ug 27 sa Visayas. Ang National Capital Region o NCR ang adunay labing daghan nga Malasakit Centers with 26. Region 1 na ay 5 ka Malasakit Centers, 4 sa Region 2, 12 sa Region 3, ug ang Calabarzon or Region 4A dunay 11. Samtang ang Mimaropa or Region 4B ana ay 4, Region 5 ana ay 7, ug ang CAR Cordillera Autonomous Region 6 ka Malasakit Centers. Sa Visayas, ang Region 6 adunay 7 ug ang Region 7 ug Region 8 adunay 10 Malasakit Centers each. Sa Mindanao, ang Region 9 na ay 7, Region 10 with 6, Region 11 with 5, Region 12 ana ay 4, Region 13 with 6 ug ang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao dunay 8 ka Malasakit Centers. Sa mga musunod nga mga simana, mag-abli pa ta og daghang Malasakit Center sa lain-laing lugar sa nasod. Mas daghan nga Malasakit Center, mas daghan ang mga Pilipino ang atuang matabangan. Kini ang inyong Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!